Sa tinguhang pagsalbar sa Bulacan River, ang LGU sa Dakbayan Talisay ug Dakbayan Sugbo manglimpyo sa sapa karong Biyernes. Si Chona Carion sa report. Gihulagway ang Bulacau River nga usa sa labing hugaw nga sapa. Aduna kini 11 kilometros nga gitason nga nagsubay sa Dakbayan sa Talisay hangtod sa Dakbayan sa Sugbo. Ang Dakbayan sa Talisay maglimpyuhan sa Bulacau River matag 3 ka buwan sukad milingkod si Mayor Samsam Gulyas. Sa ilang paglimpyo, sinakong mga basura gihapon ang ilang mahipos. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga ang mga mulupyo dapit sa sapa kinahanglan gyud kanunay edukaron nga dili magpataka og labay sa basura. Kung saan na itong limpyo na agi mga tao na manglabay dyan po basura. So first lang yun is ang akong ingon. First of all, ito ipakita sa mga tao na manglimpyo ta. Namoy gobyerno na manglimpyo. Kadua is to amend certain ordinances that gives penalties na po sa mga manglabay basura and even sa pagdalag plastic. And the third phase would be manakop na gyud sa mo abuse ani na mga ordinansa. Karong Biyernes, unang higayon kini nga magdungan og paglimpyo ang duha ka dakbayan sa maong sapa. Gawas sa mga kawani sa City Hall, ang mga kawani sa national government agencies musalmot usab sa kalihukan. Nalipay lang yun ko ni Mayor Edgar na kanunay siya ni reach out sa mga silingang mga syudad. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.